May gabi sa tanan, giahog na ko ang tanan sa pagtindog. Hatagi ako og kaalam ug kahibalo kay nagsalig man ako sa imong mga sugo. Dasiga ako sa imong gugmang walay paglubad, sumala sa gisaad mo kanako nga imong sulugoon. Dili ko gayud kalimtan ang imong mga sugo, kay pinaagi niini gihatagan mo ako kinabuhi. Tanan, imo ako busa luwasa ako, kay magmakinumanon man ako sa imong mga sugo. Magpabilin sa pagtindog alang sa pag-awit sa himno sa pagdaig daygon ang ngalan ni Jesus. Magpangputa. Dalaygon kung silimbaho na mga Diyos, purong-purungan ka kanunay, tungod sa kinabuhi ng mong gihatag kanamo. Salamat po Diyos, sa lain na usab nga hugna o kayunay. Kundi nalian na usab kami o Diyos na kayusa, alang sa pagpamalandong sa kinabuhi ni Tatay Pedro. Ginoo sa pagpadayo namo, inyong gabion na pinagayod sa pagsimba niya kanimo. Among itugyan ang tanan ng Ginoo, naging among kaugalingon o sa paghahalan, tungod sa ngalan ni Kristo nga among manluwas. Amen o Amen.
likod. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Nag-ingon siya nga mopakita siyang kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdum sa balaang kasabutan. Tanan, nitugod siya kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok, pinaagi sa pagkinabuhi nga balaan ug matarong sa atubangan niya sa tanang panahon. Atong awiton ang hawit sa pangandam ang tanan akong itiyan. Pagtahod sa pagbasa sa Balang Kasulatan bahagi ang pagtahod sa Balang. Ang putukuranan sa ato ang mensahe ng kagabion diha makita sa Ipadayag Kapitulo 14 versikulo 13 ug akong pagbasahon gikan sa English Standard Version. Kini nagakaingon. And I heard a voice from the heaven saying, "Write this, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Blessed indeed, says the Spirit, that they may rest from their labors, for their deeds follow them." Hinaot ang Ginoo magkapanalangin kanato sa ato ang pagpaminaw o pagwakit sa iyang balaang mga tuloy. Palihog sa pagpinto. Karon atong pamation ang mensahe sa awit gikan sa UCCP Johnson CYF Choir.
Pasidunggan ka, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko'y mayaon ka, hantod niya ka, sa kasing-kasing ko, mayawon ka o galagaran ko, Nahimusuko di kalibutan, uban sa dakunga katuyuan, inisod umo sa kalangitan, mga bulado kabito na imong gipahimutan. Nabaghantos ning kinabuhi, imong gipasan, alam ka ako sa kahugawan, imong ginluan, kinabuhi ko karon, naugasan sa mili mong dugo. Walay sama, kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gugma mo. Kabusog ang ngayon, pasidunggan ka, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko'y mayahon ka, hantod niya ka, sa kasing-kasing ko, mayahon ka o galagaran ko. Hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko'y mayaon ka, hantod niya ka, sa kasing-kasing ko, mayawon ka o galagaran ko, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko'y mayaon ka, hantod niya ka, sa kasing-kasing ko, mayawon ka o galagaran ko, Ginoo.
Daghang salamat sa atong mga batanon. Ang lagi pangutana, asa ko na title ang kanta. Hangtod may kinabuhi. Kanihan ang utana ko Pastor Robin. Siya ko may title pass. Lyrics ko may naado. Hangtod may kinabuhi. Nini nga kagabion sa ato ang mapagpasalamat sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa atong igsuon nga si Tatay Pedro. Kita nagalaom, kita mapasalamaton sa kahigayunan nga kita nahiusa karon alang sa pagpamati sa iyahang balaan ng mga pulong. Magampo kita. O Dios nga labing balaan ug dalaygon, nagapasalamat kami kanimo nganing kagabion. Ikaw nag-awhag ug nagtawag ka namong tanan nga mahiusa alang sa among pagsimba, pagpasalamat sa kinabuhi sa among igsuon nga si Pedro. Hinaot Ginoo nga ikaw sa kanunay magkalamdag sa among manahonag kasing-kasing sa pagbaton sa imong balaan ng mga pulong. Iyahi usab imong alagad Ginoo sa padayag sa imong pulong adto sa mga katawhan. Kining tanan imong pasalamatan ug giampo pinagi lamang sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ilo ako nga kaganiha akong gibasa nga version is ikan sa English Standard Version tungod kay sa ako ang pagpaingon dinhi English nga Bible akong nabira. No? So taguti ko ninyo sa pagbasa otro sa ato ang patukuranan nga pulong diha sa Balang Kasulatan sa pinalungan nga Cebuano. Diha sa gipadayag kapitulo 14 bersikulo 13 kini nag-ingon. Unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, isulat kini. Sukad karon, bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo, ug mitubag ang espiritu. Matuod gayud kini, makapahulay na gayud sila ug ang mga bunga sa ilang pag-alagad maguban kanila. Dalaygon ang Dios sa ato ang pagpaminaw sa walaan ng mga pulong. Na ako'y pangutana kaninyong tanan na hindi na ninyo yung kabagon o di. Unsa may maayo sa kamatayon? What is good in death? Wala na sakit. Wala na pag-antos. Makapahuway na. What if wala kay sakit? Wala kay pag-antos. Unya namatay ka. Unsa man kahap na to? Unsay maayo sa kamatayon? Pagdaog, kadaugan, kinabuhing walay katapusan, o daghan pa rin. Sumaw ka na ang uluhan o title sa ato ang pamalandong ni kagabion. Unsay maayo sa kamatayon. Sagad magud ka nato kung dunay mamatay mag-uol. Diba? Usakat reaksyon sa tao kung dunay mamatay nga mahal niya sa kinabuhi. Maghilak, mag-uol, magunahuna, mabalaka tungod sa daghan nga mga panghuna-huna. Usahay gani mingon nga kaluoy po. Usahay mo na ang reaksyon, kaluoy po niya, kaluoy po sa iyong pamilya, nandiya naman siya. Mag-unsa na lang iyong pamilya. Murag, ang ato ang reaction is pity, kanang kaluoy, instead of rejoicing. Tungod kay ang kamatayon, mao ang usa ka paagi nga maangko nato ang saad sa Ginoo nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan, regardless of our faith and religion, kung Katoliko man ta, or Protestante ta, or Christians, or Evangelicals ta, nagatuo kita na si Kristo mobalik dinhi sa kalibutan sa panahon sa paghukom. Ug iyang hukman, di lang ang mga patay, kundi apil na ang mga buhi. Diba? No? So pagahukman kitang tanan, apil na ang mga nauna kanato. O hukman sila base sa ilahang pagtuo o sa ilahang mga nahimo dinhi sa kalibutan. So kay hukman man gihapon ang mga patay, pasabot niya na sila pud mahimo nga benefactors, no? Sa saad sa Ginoo nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Apan sa dili pa kita mo padayon
sa pagtuon o pagpaminaw sa mao nga mga pagsaysay kabahin sa pulong nga atong nadungog o kabahin sa ato nga uluhan sa pangalandong karon unsay maayo sa kamatayon ato usa nga ilailahon ang basahon nga atong gibasa kaganiha ug bisan pa man ang nagsulat niini. Alang kaninyong tanan nga naa diri karon, isa man ang nagsulat sa Book of Revelation sa gipadayag. See? Ano bookmark? Is that si John o si Juan? Kini si Juan nga maoy usa sa nagsuwat usab sa Ebanghelyo sumala kang Juan o kining libro sa gipadayag no or mga pinadayag. Usa siya sa 12 ka mga tinun-an ni Kristo or the 12 apostles of our Lord Jesus Christ, no? O kini nga basahon sa gipadayag, iya kining gisulat sa panahon nga nabilanggo siya dito sa Patmos, no? Sama po siya ni Pablo na sagad sa mga sinulat ni Apostol Pablo or Paul. Sinulat niya sa panahon nga nag-journey siya o sa panahon nga nabilanggo siya sa nalilaing mga prisuhan, panahon sa pagdumala sa Romano Imperyo. Kini si Juan or John, nabilanggo usab kini siya dito sa isla sa Patmos. No, dito sa isla sa Patmos, iyang na in vision, dunay vision nga gipadayag ang Ginoo ngadto kaniya. O iya kining gisulat ug mao kini ang resulta ang libro sa gipadayag or Revelation. Kining Patmos usa siya kagamay nga isla diha sa Aegean Sea. Kining Aegean Sea kay nana siya tapad sa Greece. So pasabot niya na nga napriso si Apostol Pablo o si Apostol Juan dito sa usa ka gamay isla sa Greece or sa nasod sa Griego. He is the beloved disciple. Ang walang ila siya nga John the Beloved of Jesus and also traditionally credited with writing the Gospel of John and the 3 other epistles, the Epistle of John, the 1st, 2nd, and 3rd Epistle of John, or 1st, 2nd, 3rd John. So, balang kasulatan sa New Testament. Kini si John o si Juan, usa siya sa mga suod kaayo nga higala ni Kristo. Doon na siya yung suod kayo ng mga higala. As we remember in the reading of the Bible, sa mga panahon nga ganahan si Kristo mag-ampo, sa panahon nga ganahan si Kristo sa mga dapit diin siya mag-ampo or musangyo sa pulong sa Ginoo, kining upat ka mga tawo kanunay gini siyang naguban-uban kaniya. Usa na niini si Juan, si Pedro o si Peter, si James o si Santiago o si John, si Peter o si James. Sila din tulo. Sila tulo ka mga suod ng mga higala. Kung kining silang tulo, nakaabot sila sa panahon nga nausab ang panagway ni Kristo. Gitawag niya siya o transfiguration. Kato sa panahon nga niadto sa bungtod si Kristo, ug nag-ampo siya dito sa Ginoo. Human siya pag-ampo na usab iyahang panagway. No, nihayag, nakikita silang tulo sa pag-usab sa panagway ni Kristo. Ug dito ilaha gayon na pamatud-an nga si Kristo mao ang anak sa Dios. No? So, kini si Juan o si John, usa ni siya sa mga primary witness or saksi sa mga gihimo ni Kristo nga mga milagro, gihimo ni Kristo nga mga pagministeryo sa panahon nga naa pa siya dinhi sa kalibutan. O kini po si Juan, nahimo usab kini siyang alagad sa Ginoo nga nagasangyaw sa pulong sa Ginoo bisan kaniwala sa mga paglutos o kamatayon. No? So, unsa di ay ang maayo na ato maangkon diha sa kamatayon? Sagad ka nato sa ako pangingon kaganiha. Sagad ka nato kung mag-istot kita kamatayon. Ang ato ading reaksyon, ang ato ding nahuna is kanang grieving, pagbangutan, no? Or kaluoy, no? Pity, or isa pa na, tanan nga mga negatibo or low, no? Low expressions, kanuna nato na siya nga masinati kung dunay kamatayon. Apan
Sa ato ang pagbasa sa balaang kasulatan, diha sa balaang kasulatan diha sa Biblia, ato na pamatud-an na ang kamatayon dili siya kapilihan o dili siya pagpangutan kundi dili kadaugan. No? Kaya wala imposible sa Ginoo, bisan pa man ang mapatay kaya niyang buhion. Sama sa iyang pagbuhi siya nga suod na higala nga si Lazaro. No, kung doon ay mga vigil services, usahay akong gamiton ang story ni Lazarus. Isip pamalandong, no? Pero di lang tamudil kaniya, no, kay ilahi atong teksto. Pero kung ato lang tan-awon ang kinabuhi ni Lazaro, si Marta ug si Maria man nagsuon. Si Marta ug si Maria mga suod po na mga friends, no, ni Kristo. No, kay gi-welcome din si Kristo sa ilang panimalay, gipakaon, naminaw sila ni Kristo sa ilang pagpanudlo, ug apil na ni ana si Lazaro ang ilahang igsuong laki. Sa panahon nga namatay si Lazaro, naguol si Kristo, bisan pa maghilak din siya. O sa nakita, no? Kung doon ay mamatay sa ato ang pamilya, doon ay mamatay sa itong suod ng mga higala, the initial or the first reaction na itong buhaton is paghilak. No? Paghilak o pagkaguol. Pero ang paghilak ni Kristo o pagkaguol, dili timaan sa usa ka kapilihan, kundi dili sa kadaugan. Tungod kay nasayon si Kristo na mabanhaw o mabuhi ra si Lazaro. So niadto si Kristo sa lubnganan ug iyang buhi si Lazaro, no? Gawas diha, bangon diha, no? Ug tuod man nabuhi si Lazaro ug nabanhaw siya. So niadto panahon na sa pagbuhi ni Kristo kang Lazaro, nakita sa mga katawhan ang matuod nga milagro nga gihimo niya. Nga nakapabuhi siya patay. Nagapasabot na siya gyud ang matuod na anak sa Dios. So kini nga pangutana, unsa may maayo sa kamatayon? Ang maayo sa kamatayon, naghatag ka nato og tulo ka mga timailhan. Unsa man ang tulo ka mga timailhan or signs? Una nga timailhan, timaan nga kita buhi. Doon na di ay mamatay nga patay. Dead na. Mura sa kanang ganing sa karne gani kan sa baboy ba. Di ba? Kung doon ay mga advisory na dili mo pwede mo kaon og baboy karong panahon na tungod kay dunay balita dito sa lain nga dapit nga ang mga baboy nga mga patay tungod sa swine flu, di pa maligya gihapon, di pa chop-chop, so double dead na, namatay na sa dito tungod sa swine flu, gi-chop-chop pa gid sila, no? Mo na nga double dead, no? Mura terminology na lang na siya nga paggamit ba nga patay na daan ang baboy pero di baligya gihapon, no? So double dead, no? So kining timailhan nga kita buhi kay naamatay kinabuhi before ta namatay. Dili ta para sa baboy nga double dead nga namatay na tagi patay pili tagbalik, no? So usa sa maayo diha sa kamatayon ang pagpaila nga kitang mga katawhan sa wala pa kita mamatay, nabuhi kita dili sa kalibutan, no? Nabuhi kita dili sa kalibutan. We live here on earth to experience the love of God and experience the fellowship with our fellow people, fellow creations of God. Sa panahon nga gimugna o gihimo sa Ginoo ang mga katawhan, sa unang mga tao nga gihimo sa Ginoo si Adan o si Eva, usa ra gyud ang tumong sa Ginoo ang paghatag kung unsa man gani ang ilahang mga panginahanglan. Ug itong sa wala pagibuhat sa Ginoo ang tawo, gibuhat sa niya ang hardin sa Eden, or Garden of Eden. Di ba? Mingon ta makapangutan naman sa siguro tanong nga, ngano wala na naman giuna sa Ginoo ang tawo? On the first day God created man, no? The second day ato pagibuhat sa Ginoo ang uban nga mga mananap, uban pa nga mga forms dili sa kalibutan. Ngano giuna man niya uban nga mga butang kaysa sa pagbuhat sa tawo? Kay giandam sa Ginoo daan ang kalibutan aron kapuy-an sa mga tawo nga iyang buhion, no? So sama pod kinato tanan nga sa dili pa kita buhion, sa dili pa kita tagaan sa kinabuhi sa Ginoo dinhi sa kalibutan, iyan ang giandam tanan nga atong mga panginahanglan, no? Nasayod na daan ang Ginoo unsay mga needs nato. Dili man ta pareha og mga needs, lahi-lahi tag mga needs.
ug nasayod na daan ang Ginoo kung unsa ang atong mga panginahanglan ug giandam na niya ang tanan sa wala pa kita niya gibuhi, sa wala pa niya kita gilalang dinhi sa kalibutan. Ug niana nasayod usab ang Ginoo kung kanus alang taman ang atong mga kinabuhi dinhi sa kalibutan. So, ang kaayo diha sa kamatayon nagpamatuod nga kita nakasinati sa pagkabuhi dinhi sa kalibutan. Regardless of unsay mga kasinatian nato, nindot man o dili kaayo o dili jud nindot nga kasinatian, ang importante na tagamtaman nato ang kinabuhi nga naa dinhi sa kalibutan. Natagamtaman nato ang kanunay nga pag-uban o pagatiman sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Sama ra pod kana sa gingon diha sa gipadayag nga pulong nagisuwat ni Juan nga niingon siya, bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo ug gitubag usab ang espiritu matuod gayud kini, makapahulay na gayud sila ug ang mga bunga sa ilang pag-alagad mag-uban kanila. Sa panahon nga mabuhi kita dinhi sa kalibutan, duha ra gyud ang ato ang choices. Duha gyud ang choice. Ang unang choice is to follow God, and the other choice is to rebel against God. No? Ang unang choice is to follow God is ang pagkaton sa balaang pulong, ang pagtuman sa mga mando sa Ginoo, o ang pagpamunga o maayong mga bunga. No? O ang ikaduha is to rebel against God, ang pagsupak sa Ginoo. Kung kita nagtuman sa buhat sa Ginoo, nagtuman sa mando sa Ginoo, ato gina siyang maangkon bisan pa man sa kamatayon. Ingon sa gipadayag na ang mga bunga sa ilang pag-alagad mag-uban ngadto kanila. Ano man, kay makita mo na sa Ginoo. Sa panahon nga tawgo na kita sa Ginoo dito sa langit, makita sa Ginoo ang imong mga nahimo dinhi sa kalibutan. Walay matago sa Ginoo. Sa ako pang gingon sa una nga, ang Ginoo daw, ang mata sa Ginoo mura ko og X-ray machine. Pero ang X-ray machine gani kay doon na ba magani sa mas kuano dili makita no? Matago jud siya. Pero ang mata sa Ginoo labaw pa ay sa X-ray machine nga bisan pa man unsaon nimo pagtago, makita gyud gihapon na niya. No? Makita gihapon niya kung unsa ka o giunsa nimo paggamit ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So sa panahon nga gibuhat niya ang mga tawo, giandam niya ang tanan nga mga panginahanglan nila aron sila mabuhi. Kita pod giandam sa Ginoo ang tanan aron kita mabuhi. Ug ang kamatayon mahimo lamang siya nga parte sa kinabuhi. No? Kanunay gid po na nakong ginasulti sa mga panahon sa ingon ani nga ang kamatayon dili siya sukwahi sa kinabuhi or dili siya opposite sa life. Death is not an opposite to life, but death is part of life. Ang kamatayon parte siya sa kinabuhi, dili siya opposite, no? Nga sa usa ka circle imo siyang pungaon. Ang pikas half life, ang pikas half is death. But ang usa ka circle is life, o ang death sulod siya sa circle. No? So mo na siya nga kung mamatay kita diri sa kalibutan, timailhan kina nga ato nga nasinati ang kinatibuk-an nga kinabuhi nato diri sa kalibutan tungod kay ang kamatayon parte siya sa kinabuhi. Dili siya opposite sa kinabuhi. Ang ikaduha nga timailhan, timaan nga kita anaay pagtuo. No? Timaan nga naa kitay pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay doon naman ko yung mga katauhan, di ko ka-identify o kinsa na sila, no? Dili ko sila mostly mga Pinoy. Uban nila kay doon na sa lain ng mga nasod. Sila nagatuo nga ang tao daw walay espiritu, no? Or walay soul o walay spirit, no? Nagibuot na ra ko kalit sa kalibutan, unya di kamatay mawala ra pud, no? Pero kita nga mga tao, kita nagatuo, kita mga Kristohanon, nagatuo kita na sa panahon nga mamatay kita diri sa kalibutan, mubalik kita dito
sa luna nga giandam sa Ginoo sa atong pagpaabot sa iyang pagbalik. No? So kini timaan nga kita ana ay pagtuo, kita mga Kristohanon nagtimaan ang kamatayon. Nga kita ana ay pagtuo sa Ginoo kay nasayod kita nga kung mamatay kita padulong ta didto, no? Sa luna nga giandam sa Ginoo padulong kita sa sabakan sa Ginoo. Kung kita ng kanunay na nato ginaampo kanang Apostles' Creed o Nicene Creed, dili naman na siya sa mga Katoliko, sa tanan na siya nga mga Kristohanon na mga nagatuo, no? Jadi gingon sa akong gisot iganiha nga, di ba ingon dia sa Nicene Creed o sa Apostles' Creed nga kanang I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Nya sa katapusan nga linya ningon dito nga kanang si Kristo mobalik diri sa kalibot sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. No, sa paghukom niya katong mga namagtindanon sa iyahang mga mando o sa iyang katuyuan o sa mga pulong iyang pagdadon dito sa gingharian sa langit. No? So, kita kung mubiya kita dinhi sa kalibutan, timaan ka na siya nga naa kitay pagtuo sa Ginoo. Especially kung nagatuo gyud kita nga adunay kinabuhi human sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kanunay ni siya nga ginasulti na our lives here on earth are just temporary life. No? Kalibutan, kay temporaryo lamang, doon ay timeline. No? Si Tatay Pedro, 85 years ra ayang gitagal dito sa kalibutan. Doon ay uban, 20 anyos pa lang, bubiya na sa kalibutan. Kay mo na may gitagal silang timeline dito sa kalibutan. Di man sa nato ma-question ang Ginoo, nganong Lord, nganong sayura? Lord, nganong dugay? No? Kaya mo piuban, naganahan na mo po muna. No? Kaya gikapoy na, no? Sabi ko na kayo mention, naganahan na. Bitaw? Kana ba? Kitang mga tao, tagsa-tagsa, naatay tagsa-tagsa pang mga timeline diri sa kalibutan, nga ang Ginoo lang ang nasayod. No? Wala kita nasayod. Regardless of daghan man tang kwarta or wala, kaya man nato o patambal or dili, ang Ginoo ra gyud ang nasayod kung kanos atawa na atong kinabuhi. Apan ang pinaka-importante nga angay nato nga buhaton is ang pagpalahutay sa atong pagtuo sa Ginoo taliwala sa kamatayon nga nagpaabot ka nato. No? Kay kung mubiya kita diri sa kalibutan nga naay pagtuo sa Ginoo, then pagadawaton kita sa Ginoo dito sa gingharian sa langit. Kay mo gina ang mando sa Ginoo kanato nga kung ikaw ana ay pagtuo kanako maka dayon ka sa gingharian. Di ba gingon diha sa John 3:16 kani kay famous kini siya nga verse sa mga batan-on, no? Kung Bible verse gani ang mga batan-on kay paunhanay. No? Paunhanay kay John 3:16 jud ang una. Di ba gingon diha kay gigugma sa Ginoo ang kalibutan, iyang gipadala o gihatag ang iyang bugtong nga anak nga si Kristo ug ang motuo kaniya dili gayud pagalaglagon kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Ang motuo kaniya, no, mao gina ang kuan kanang angay buhaton, ang motuo kaniya. Ang pagtuo diha kang Kristo maoy maghatod kanato sa kinabuhing walay katapusan. So, usa sa mga timailhan o usa sa maayo nga mga maabot o makuha nato diha sa kamatayon, ang timailhan na kita ana ay pagtuo sa Ginoo. Muna nga dili kita angay nga mahadto. Sa panahon nga batan-on pa ko, isa man ninyo diri ang tiguruban ni Pastor Rabin o na mga service. Uban-uban mo. Uban-uban sa una. No, sa panahon nga amo pastor si Pastor James o si Pastor Alvin sa Lapu-Lapu kay Lapu-Lapu ro ko, no? So akong home church kay sa LCUC, so sa mother church, no? Sa LCUC sa May Katuguno. Sa panahon nga batanon pa ko, kung wala ko'y klase, moadto din ko sa simbahan. Tambay-tambay din ko dito sa opisina. Kaya maghuwat ko nga ang dahon. Ang dahon ni Pastor James ba? Muuban ang servisyo kay asa isa nice snacks kay nakulakaw man, no? Batanon pa man sa una ko kay kapalit, no? So, huwat ko dito sa opisina. Huwat ko ni Pastor James, umingon nga, o Diyos siya, uban ta, kaya naay ko dito, naay birthday, naay patay, naay Thanksgiving, naay ko. So, kay Lapu-Lapu lagi, daghan kayo mga servisyo, no? So, uban ko, usa sa iyahang mga video services, nag-hisgot siya about sa kinabuhi,
Nag-discuss siya about sa kinabuhing walay katapusan or eternal life. Nara si Pastor James, tana siya. Kisa man ninyo diri ang ganahan makaadto sa langit. No? Kisa man ninyo diri ang ganahan nga makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Aw, isa ra mga tao eh. Di ganahan mo tanong, kisa man diri hindi ganahan eh. Kisa man ganahan yung may perno. No? So, kita tanan, no? Ganahan kita nga makaadto sa langit o sa gingharian sa Dios. So nangisa ang mga tao. Yan si Pastor James. Naay usa ka paagi nga makaadto mo dito sa langit. Kinamutan ang mga tao sa mapagi pastor. Mamatay mo. No? So kisa man yung ganahan dili ang mamatay. So wala na ni isa, no? Pero makaingon ta nga mo tag mahadlok ba? Kinahanglan gid mamatay para makaadto sa langit. Pero mo na siya ang matuod. Dunay uban nga mobiya diri sa kalibutan, dunay uban mo pabilin. Kay sa panahon nga mobalik ang Ginoo dili man putanan ang mamatay. Mo beto to gingon sa Apostles' Creed nga nigabot niya diri iyang usahon ang mga buhi o ang mga patay. Ang mga nauna o ang mga nagpabilin, no? So, irregardless of mauna ta or mopabilin kita sa pagbalik sa Ginoo diri, gikinahanglan nga atong palikunon ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Ato ang hugtan ang ato ang pagsalig diha sa Ginoo. Kay kung unsa man gani ang mahitabo sa kinabuhi, at least naatay pagtuo o pagsalig sa Ginoo. No? O usa na siya katimailhan sa usa ka Kristohanon nga adunay pagtuo diha sa Ginoo. Ang ikatulo nga timailhan is timaan nga kita adunay padulngan. Ang padulngan nato is mao ang langit. Mao din na atong padulngan ang gingharian sa Ginoo. Nindot ba kayo pagka-illustrate ang langit, no? In my Father's house there are many rooms. Giandam sa Ginoo para sa matag usa kanato. Mura resort. No? No? Pero si Tani, dito? Karag, di ba? Illustration na siya, dili ko siya nga mao gina ang langit, no? Illustration siya kung unsa ka nindot, unsa ka hapsay, o unsa ka maayo ang gingharian sa Ginoo. Nga sa gingharian sa Ginoo, dunay tagsa-tagsa ka mga luna nga giandam sa Ginoo para kanatong tanan nga nagagatuo kaniya. Tanan nga nagatuo kaniya, di gyud niya pasagdan dito, kundi iya yung tagaan sa nindot nga pagtagad o nindot nga kasinatian kung mag-uban kita niya dito sa langit. In my Father's house, there are many rooms. Dito sa langit, dunay daghang mga luna nga giandam sa Ginoo alang kanato. So, kining kamatayon, timaan na kita adunay padulngan na mao ang gingharian sa Ginoo. Kita karon diri sa kalibutan, kadaghanan nato, daghan pang mga pangutana, especially mga batanon ba. Daghan pang mga pangutana, asa ako padulong mo, hindi dako. Sa trabaho na ako, no? Napapalo ko. No? So, mo na mga sagad nga pangutana ba? Mag-unsa ka ako ini dako na ako, no? Unsa ka ha ang kahimtang sa akong kinabuhi ini katigulang na ako? Dato ka ko di, no? O naa ka ko'y balay o wala? Makakaon ka ko 3 times a day or 5 times a day or dili? Magalisod ba ko unsa ba? Daghan nga mga pangutana ang sikip tuig sa pamunahuna, no? Pero ang pagtuo nato o pagsalig sa Ginoo, di gyud ta malibog. Kay sure gyud ta nga padungtas langit tanan. Kung aduna kitay pagtuo o pagsalig sa atong buhi nga Dios. Balikon ako pagbasa ang patukuran ng pulong nga atong nadungog kaganiha diha sa Gipadayag kapitulo 14 bersikulo 13. Nga nagingon, unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, isulat kini. Sukad karon mulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Og mitubag ang espiritu, matuod gayud kini. Makapahulay na gayud sila o ang mga bunga sa ilang pag-alagad mag-uban kanila. Diba? Sakto to ganihan ingon ba nga ang kamatayon is makapahulay, wala nang sakit na bation, wala nang mga pag-antos, diba? Na. Kung mubiya ka sa kalibutan, maangko na tong kinabuhing walay katapusan, wala na may kasakit, wala na may mga pag-antos, kundi kalipay,
ang atong masinati dito sa gingharian sa langit. So kadtong mga katawhan nga nagmatinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo, bulakan daw sila, blessed are those who die, no? Nga nangalagad sa Ginoo. Kay sa ilahang pagpahulay, ang ilang mga bunga mag-uban ngadto kanila. No? Kining usa ka istorya kay usa ni siya ka story sa mga Greek, mga Egyptian nga mga gods. Wala tang tuo Ginoo no, pero istorya lang ko ba sa pagtuo sa mga Egyptians. Sa pagtuo sa mga Ehiptohanon, naa sila'y kanang lahi pod nga pagtuo kabahin sa kinabuhing dayon no sa afterlife. Kita mga Kristohanon, atong pagtuo sa afterlife is kung mamatay kita sa kalibutan, moadto kita dito sa langit, no? Kung ano na kita pagtuo sa Ginoo. Sila mga Egyptians kay lahi pod na pagtuo. Kay ilahang pagtuo kung mamatay sila, kinahanglan nga naa sila yung mga balon nga mga gold or mga diamante, no? So muna nga kabantay mo nga kung tanaw tag mga documentary sa TV, kung magisgot ganig mga kamatayon sa mga paraon o mga hari, kung mamatay ang mga paraon o mga tao, daghan din na silang ipabalon sa lugnanan. Butangan o mga diamante, butangan o mga kanang mga appliances sa una, no? Butangan o kanang mga usa pa lang mga gamit pa, mga plato, nga mga gold, mga diamonds, i-appeal nila lubong. Ano man? Kaya ang mga Egyptians, nagtuo sila nga kung mamatay sila, inigabot nila dito sa hukmanan, kinahanglan nila timbangon. Timbangon ang mga gold. Kaya lang dala. Kung dili kaabot sa timbang, di sila malangit. No? No? So, dapat bugat ang dalhon. No? Kayo, bato. Ito, di ba bato? No? So, kinahanglan nga daghan silang dalhon, kaya aron manlangit sila. No? Muna nga, kabantay mo nga sa mga archaeologists, kanang tig-count ba sa Utah nga tig-discover og mga kanang artifacts sa karaan nga panahon, kada count nila makita nila ang usa ka lugnanan sa mga noble or mga royal or mga hari sa una, naagi na sila yung mga tapad nga mga gold, nga mga plato, gold, nga mga necklace, gold, nga mga pintas, tungod kay mao na ang pagtuon nila sa una. Kita pod nga mga Kristohanon, ining-adto na to sa langit, ang atong dala di gold. No? Sa mga gold. Kaya kung wala. Dito, kita mga Kristohanon, ligatan sa langit, hindi man gold ang dala. Kaya di na tapangayo gold sa Ginoo. Hindi man Ginoo, sige, asan yung mga gold din. Kaya kung timbangon, ang mga sulmos langit. Kung dili, ang ato nga pagtuo o ang ato ang mga nahimo dili sa kalibutan. No? Atong mga pagsaksi, pag-witness sa Ginoo dili sa kalibutan, kung nagmatinumanon ba kita sa iyang mga mando, nagmatarong ba kita sa atong pagkuman sa iyahang mga katuyuan sa atong kinabuhi. Wala pa kita nagpapadlong, wala pa kita naghimong mga dautan. Na pastor, sa unang panahon, wala pa ko nausap, kinagbuot mga dautan. So, maapit o pinta. Sige, mainusan lang ako. Kita, joke, right? Ingon po sa balang kasulatan, ang daan, kalimtan, ang bag-o, abot na. No? So, kung nausab ka na bag-o na ka, iyan na ka sa Ginoo, ang daan imong kinabuhi, kalimtan na to sa Ginoo. Ang tan-awon sa Ginoo, ang imong kinabuhi karon. No? So, nakita sab nato sa kinabuhi ni Tatay Pedro, kay nakaari man dugo ka usa, no? Last, hindi naman ito. 1 year no, siguro to. 1 year ago. Nakari ko dali. Nagkasustorya ko ni Tatay Pedro, pero kanilot rasad. Nakita sa nako ang iyahang pagkamatinumanon o pagkamatinud-anon na anak sa Ginoo. Kaya sa iyaha pa lang mga pinulungan, sa iyaha pa lang mga ipang-share ng mga experiences, masayran gid nimo ang mga kasinatian nga iyahang nagian uban ang Ginoo. Kita po ng mga katawhan na ako tayo tagstag sa mga kasinatian uban ang Ginoo. Doon uban nato nga buluyagon sa una, pero sa panahon nga nailhan nila ang Ginoo, nagbago na sila. Ug mauna ang tan-awon sa Ginoo sa kinabuhi. Ang kabag-uhan nga ato ang nasinati sa panahon nga nailhan nato ang Ginoo. So muna siya ang mga timailhan
timailhan sa pagtuo nga nabag-o kita sa Ginoo, no? Ug mao na siya ang madala nato magbira ug mauban nato sa panahon nga kita pagkatawgon sa Ginoo sa iyaha nga gingharian sa langit. So unsa man di ay ang maayo diha sa kamatayon? Ang maayo sa kamatayon nagtimaan o nagtimailhan kini nga kita nabuhi diri sa kalibutan. Nga nagbuhi kita, nakasinati sa gugma sa Ginoo, nakasinati sa dagan sa kinabuhi, ug naghimo o nagpanday sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga mao atong manluluwas. O sa atong pagtuo kaniya, aduna kitay padulungan dito sa gingharian sa langit. So sa ato nga paghandom o pagpasalamat sa kinabuhi ni Tatay Pedro sa mga panahon na siya nakauban nato sulod sa 85 ka mga katuigan. Kabalo ko nga mga katan, wala dyan makabot 85 years no. Apan sa mga katuigan na nauban ninyo si Tatay Pedro sa panahon nga inyong nahimamat o nasinati ang iyang kaayo, inyo usab na pamatud-an ang iyahang pagtuo o pagsalig o bisan pa man ang kabag-uhan sa kinabuhi sa panahon nga iyong gidawat o mailhan ang Ginoo. So kita pod nga mga buhi pa diri sa kalibutan, hindi pa man awahi ang tanan, no? Dunay uban mingon dayon nga kaning mga linog no kay murag ano jud ni kanang signus na ni kaning mga linog no multi mailan daw ni kung balik ang Ginoo si ako jud bago na kumakauban nga mingon na pilan man sipit balik rin nga balik ang Ginoo, no? Kasi sa unang panahon siguro mingon ta 100 years ago giingon na pud na mubalik na ang Ginoo karon. Ni after 100 years, mingon na pud mubalik na ang Ginoo karon. Wala na akong balik ang Ginoo, pero di na siya angay nato i-take as negative, but i-take na nato as positive na sa panahon nga tagaan patag taas-taas na panahon sa Ginoo sa dili pa siya mabalik sa kalibutan, angay na natong gamiton nga mag-usap kita, magbag-o ta sa atong mga kinabuhi, nga mutuman kita siyang mando o musubay kita siyang dalan, kaya aron sa panahon nga mabalik na gayud siya nga siya na gayud ang nasayod o kanus andam na kita nga muuban kaniya dito sa ginharian sa langit. Wala na yung mga baba, no? Diretso nagitad sa langit uban ang Ginoo tungod kay nagmatinud-alan kita sa itong pag-alagad o pagtuo nga kaniya. So mga igsuon ko kang Kristo sa mga mahal sa kinabuhi ni Tatay Pedro, padayon na kita sa ato ang panaw sa kinabuhi ug padayon kita sa pagpanday o pag-ikon sa atong mga pagtuo kay kaniya. Kay sa ato ang pagtuo sa Ginoo, naghatod kini kanato o kalikon, naghatod kini kanato o usa ka mga saad nga mao ang saad sa kinabuhing walay katapusan. O kana nga saad kana nga walay bisan kinsa ang makakuha. Kung ikaw musaad ka sa imong anak, musaad ka sa imong asawa o sa imong bana, dunay mga tendency nga di mo masunod kay tungod kay dunay mga kakulian, pero ang saad sa Ginoo nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Ni bisan usa kanato walay makababag ni ana kay ihatag din na siya sa Ginoo sa panahon nga mubalik na siya dinhi sa kalibutan. So mga igsuon, padayon kita sa ato ang tagstag sa mga panaw diri sa kalibutan. Ug hugtan tagid nato atong pagtuo ug ato gyud dawaton ang Ginoo nga siya mong sa atong kinabuhi. Kay pinaagi sa pagbag-o sa Ginoo sa atong kinabuhi, mabag-o usab ang dagan sa atong kinabuhi, no? So usa na siya ka timailhan nga anaa na kita sa Ginoo tungod kay bisan pa man dunay mga kalisdanan nga moagi kanato, di na kita makala o mahadlok kay nasay kita nga Ginoo kauban nato na andam sa pagdepensa nato ug andam sa pagpanalangin kanato. Dalaygon gyud ang Dios ug kita unta kanunay nga ubanan sa Ginoo ug panalangin sa Dios. Salamat Pastor Joshua, and ako paantanan sa pagtindog og atong awiton ang himno sa pagtuo ang akong kinabuhi.
ang among kaugalingon diha kanimo isip buhing kaya. Ug karon masinati nato ang kaayo, kalinaw, gugma sa Dios nga kanunay niyang gipatig-ambit nga nika nato ang iyang panalangin nga kanunay niyang gipadayag nga nika nato. Masinati kini nato di lang inintak naa kundi ni hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen o Amen. May gabi, yun akong tanan.
Ay, paano mo naman? Tara, tatagin. Siya, dito eh. Siya, gid. Ma'am, nakay slice bread. Kanang slice bread. Sa. Diha gid siya ni Agi, kada ko ganon tubangan. Hadok mo kas mga Kuha ka pala pala. Ikaw anong Kuya King ang kuhan cellphone mahog na. Ay, sino mag-live? Nah, yun na yan. You feel sad. Ikaw na.
Right?